Mayong adlaw once again sa inyong tanan. This is Klein, yung admin sa Little Faith, and welcome to the 6th episode of this podcast. Daghan kayong salamat sa nagpabilin nga nagsubaybay sa ato ang sunod-sunod nga mga episodes from love hantod karon, no? And previously we have talked about kindness, or we have labeled it as kindling kindness, ladies and gentlemen. And now for the 6th episode, we will be talking about temperance, or we would like to call it as tolerating temperance. By and by atong tubagon nganong tolerating temperance man. Kauban gihapon ang ato ang mga tao nga abi nako guest ra gyud ni sila bay. Abi nako kaisa ra ni sila mo appear. Feel mo regular guest. Nadi. So, kung ano sila appear, disappear, 1/2, 1/4, walay lain. Ako ipailaila sa inyo once again, Mr. Lem Luma and Mr. Russell Sumalinog. Kabalo na ko siyang apelido ay. Welcome, guys. Thanks. Yeah. Yes. Ngano Tungod naka-decide? ni sa kanang Popular demand. yes. Grabe. Because of popular demand. Pero ba Year anong yet naka-decide mo nga mo appeal gyapon miska buta na to video mo nga di mo appeal miska popular demand. Ano man kanang dagang kanang encourage or kanang like giingon niya nindot kay ang ato ang past episodes magnabitin sila ba nabitin. Oy! Ano ba? Nabitin tong fans ba nabitin tong mga Alright, fans. lisod po kayo. Amo jud mong ikuan jud satisfy. Jud hantod sa among makaya. And of course, pinaagi sa grasya ug kaluoy sa Ginoo, we hope and pray that you will still be blessed sa ato ang episode karon. And now, before we proceed to our main topic today, gusto lang nako i-share ning dili siya comment by kuan siya kaning gi-PM sa ato ang page, no. Salamat kay sa pag-PM sa atong page niya. Actually kani siya bago pa siguro niya nabasa na atong episode sa peace. So ang yang gi-PM diri is regarding sa episode nato nga peace. I think if I'm not mistaken that was on the 3rd episode, preserving peace, or 4th. Anyway, mo ni yung gi-comment, no? Peace ay gi-comment, gi-message sa ato ang page. Peace is kahumagaway. Kung sa Binisaya nga term og kani daghan ka kung sa Binisaya nga term og kani daghan kaayog aspeto or aspect nga makaingon tag peace. Una, peace sa huna-huna. Kung nakuha nimo ang mga butang nga gusto nimo, na-sustain imong financial needs ug uban pa. Ang ikaduha, peace sa kinasing-kasing. Kung naa kay heart nga mapasayloon sa mga tawo nga nakasala sa imo, panagbalik sa maayong relasyon sa mga taong naagi nimog panagbikil og labaw sa tanan. Ang ikatulo niya, peace sa spiritual nga bahin. This is knowing nga ang Ginoo naa pirmi sa imong kiliran bisan unsa pay mahitabo. And last iyang giingon diri, maon ni akong pagsabot kay kita tanan lahi-lahi man og pagsabot sa term peace. And Happy New Year og maayong adlaw. Daghan kay salamat Col Maestro sa pag-message nimo aning bililhon kayong mensahe dili lang para sa amo kundi dili para sa tong tanan. We are happy that you have been blessed sa ato ang episode which is preserving peace. Yes, thank you so much. Nindot no kay murag naka-pinpoint siya mga 3 things about peace. Like murag na-expound pa niya ang word nga peace ba? Yes. Like Na-objectify peace niya ba? sa kaugalingon, sa spirituhanon, sa imuhang marag Kasing-kasing. surrounding No. And most kasing-kasing pod. importantly, kato yung spiritual yun. Oh, Yes, kana of mo course. ilisod kayo i-achieve bisan pag ganang like born kay na family nga religious laban na sa Philippines nga Yes. marag prone kay na siya nga nga tradition nga makatolik ba ka or lain yung mga religion kanang naagyo na siya nga kanang sa panimalay na to nga usay ma-feel to nga pugson kag simba ana Tunay yan, ba? Tunay. like in a later run kay murag ma-feel mo nga murag wala may peace ang pagsimba. Yes. Parang gani. And nahulog siya nga obligation. Oh, obligation na siya. kana, So, kana. meaning to say, when attaining peace sa sa tingin niya, peace sa Espirituhanon. spirituhanon, you can say nga kanang your peace. Ay nakita yung quote niya kung numdumay sa una nga. 'Di ba? Common man niya quote niya, protect your peace. Di ba? Yes. But usually if you know that your peace is kanang
na nasa espiritu, spiritual state na nga peace, you don't need to protect it kay kabalo ka nga higher. Highest na siya. Highest Highest na siya. form na siya. Mm. Like, you are unshakable. Oh. Unsa ba may protektonan nako nga ang peace may nagprotect sa kuha. Ano Wow! Tama, diba? Okay, Oy, okay, sa'yo man na okay, kayo, okay, sa'yo pa okay, kayo. okay, okay. Sa'yo man na, intro ba dito? Okay, intro ba, intro ba. Sorry. Okay, so at least inyo nang ma-perceive unsay padulngan sa tong isgutan karon, no? Grabe. Mo niya akong mo ni nibalik sila Very kay popular demand. power Popular kayo ba? demand. Power kayo. Okay, so para sa ato ang mga viewers, we would first like to define temperance or kani ato ang title, tolerating temperance, no? Sa ato ang commonly known when we say temperance, ang binisayaan na is pagpugong, di ba? Pagpugong. Temperance, self-control. But when we say tolerating, Sama na. this is actually kanang ginaingon nato ba nga imong ginatolerate, meaning imong ginapasagdan. So quite opposite siya. Ato ang gisumpay karon on duha, tolerating temperance. So man atong ginapasagdan nimong pag ano? at ginapasagdan nato ang ato ang pagka Mapugnan. mapugnanon, Mapugnanon. which makes it positive Yes. in a way. So Yes. para sa wala nakabalo, how do we define temperance sa ato matagosa? Ang temperance naman good, pwede nimo siya ma-apply sa much like macro no nga mga topic like mga dagko nga mga butang ba, for example nasa diet nimo o sa imong physical fitness, Mhm. sa imong sa pana mga hobby, sa imong kinabuhi, mga mo na mga macro, pero ang wala na mislo kumbaga sa kadaghanan is sa mga gagmayng butang na siya ginatawag na temperance ba nga like you enjoy your day, no? Nga dili ka kinahanglan dependent sa kape. Oh, Nami nga na ako I'd like to admit nga I'm a very coffee addict. Coffee mate. And You're right a very- now nagainom gyapon ko, pero at the same time naningkamot ko ba nga kung pwede na mabawas-bawasan siya kay it doesn't mean nga kanang uy, guyawan na nimo dapat mo undang jud kag kape, something like that, like big kay nga mga issue ba, pero sa ako alang I like to enjoy my day nga di na ko dependent sa kape, like sa una man good Naji times na mo matagog ka nga burido imong ulo kay wa pa ka kakape. Murag I don't like that. Murag that's something na gusto na ko ma-overcome, and para po sa mga listeners nga probably na experience ana karon, it's something na pwede nato i-consider, no? Nga i-adjust kay nakaagi jud ko ana. Maabot gyud sa point no? Kanang maglabad like, imong ulo. Murag lain kay dagan sa imong adlaw sa early morning tungod kay wala ka kakape. And that's something na, murag something na di na siya maayo. Okay, even my family are affected or something like that. So, meaning to say, usually man good, when we talk about temperance, it really starts with a motivation. Mo na siya. Nga kanang makita nimo ang root mismo sa imuhang reason why you do this kind of temperance imong self or self-control ba kumbaga. So, dili siya ingon nga sayon kay muhalungkat pamanggugga sa imong ugat. Let's say for example, natin mga temperance sa youth nga kanang magsigselfon, di ba? So, unsa may kanang pinaka-root yun ang magselfon man. Meaning to say, wala sila lain nga substitute. Let's say, wala sila hobby of reading, wala sila hobby of walking, wala sila yung resort sa ilahang free time, sa ilang pagka-boring, cellphone lang. So, naa siya kanang lahi pod niya way to tackle things, labo in psychologically nga mga tawag ka ng mga pamaagi ba. So dili man ta ingon nga expert or psychologist, but they knew gyud og unsa kanang pasabot gyud nato nga naagi mga kanang uban nga tawag ni linihukan nga dili angay nga butangan yung temperance because there's kanang root gyud niya to ang kailangan pangitaan is either childhood trauma nga posible mental health. Mental health. Wala na uso karon nga ng healing the inner child. Mga Katungog na
naman. Yung mga faces Oo. nga na ba? Oh my God ba? So, Biktima mean ko to na say, ba if magbuta na kag temperance ana tungod sa imong bad hobby, mo man na, 'di ba? Oo. Bad hobby like nanagid sa imong system ba. So, it's a really good way to evaluate yourself og asa jud ka nagkamali in a small thing. Kay domino effect man na. Yes. Diba? I like the word small thing. Oh, small Na, things. Tanan sa to ba? Naguna ta mga dagko kayo ba? Oh. Yung kita mga We tend ununa to ba? always look at the big Pero, picture ba? yeah, Ana we gani. mislook on the little details Oh. niya. We miss to appreciate it, to value it the way as it is na. Same pud sa tuang Amazing. pagtuo ba nga kanang even though nga ka nakabulot nga pilan ta ka tuig nag-alagad. Let's say ako 22 years in serving God. Oh, Ana. wow. And ang uban kay let's say 5-6 years pero makita nimo nga dasig kay ba? Ana gani Oo. kay converted from other religion pero makita nimo nga kay awan ni mas dasig mas nakuha nga. Sometimes ma-intimidate. Oh, man, ka ma-feel mo nga 50 years na siya nag-alagad pero ano pa na siya 18 years old. Pero Yeah, I feel the that. point kay kanang usahay ba nga makita ganila nga kanang in life when we tolerate things like the right things yun. Even though a small faith good nimo sa imuhang tawag ni, sa imuhang pag-alaga or journey. Yes. Journey sa imuhang pag-alagad sa Ginoo even though gamay lang kay na mo domino effect yun po na siya. Yes. So It will become it big yun ba? all boils down to knowing Mm. your biggest why. Amazing. So bait sa sa tuang temperance kay Yes. usually man good ang question gid ana is why do we tolerate Nga temperance kinamapugong. in the first place? Yes. Yun. Oh. Nganong Why ano do mag we temperate ourselves? Oh, Yes. mag-temperate mag yun Oh. nga sa man na requirements Oh. na ana. Ano ba? Yes. Oh mo na usually nga kanang question na to with this episode ba nga unsay naa if dili ko kanang temperament Yeah. or unsa po na if temperament po ko kaayo? Di ka. Is it good or bad for me? Yes. Ana. Oh, something like that. So unsa man if dili na ko itolerate ang temperance unsa man i-judge ko sa ubang tao? Ana, di ba? Ikaw, no? Oh. Muna jud Kinahanglan lang. ba na ay tempered glass? Mm. Sana ka ng protection. Yes. Ano ba? Ano sa? Ako ba? Ako sa- I-share na ako Yes. ang temperature sa Temperament. Tempered glass. So may Sabi- nakukuha na nun. So, Hindi mo gagay ka ng ano siya ba? Ma-connect ba? Yeah. Lagay yung mga Oo. words. Para sa ako abay, makafeel Sige, mo bay. about na makafeel mo nga ng something gani nga kanang motuod jud ko ana bay kanang too much on about something or too much on something is not good. yes. Matingala I jud ko bay agree. kani bis ka dili nako tuyoon bay if ma-feel gani nako nga kanang naa ko sa unsa na ako sa peak or dili unsay tawag na momentum. Feel na ko nga murag lami na kay ni dira na ko nga time i-control ang akong kaugalingon whatever it may be. Mm. Whatever may it be in work, may it be in studies, tanan sa akong relationship kay naay something sa ako ang patay naagyoy dili mahitabuan ni maayo. I see. In Tay nga na nga Mga mentality phobia. nga belief. Nga phobia. Oo. Kaya mo ka say Hadlok usay ang- tawag ka ng phobia Yes. nga I see. they don't want to be happy. Yes. I mean too much happiness because they knew in the later run too much sadness ang ibalik sa Oo. ana. Naa silang dili lang una-una ako ba? diana bay. Ah, Ako dili na dili. mura, bay. Ano na siya, Dili, murag uy. phobia gina siya nga na develop. Unya matingala jud ko bay nga. Hadlok sila nga malipay. So muna, if ma-realize sila nga, hala, lipay na kay ko, dapat di ko malipay, pwede ko mohilak unya. Ala. So, meaning to say, if aware ka nga kanang there's too much on things, it is also a problem. Nagsugod siguro na kanang pa bata pa gani kayo Mm. kay pagkatawang bata kay hapon na magilak-hilak na na. Oh. Something is part siguro siya sa psychological upbringing ba? Oh, masinot Pero- yun natin psychologist man. No? It's not necessary So, man siguro ba nga kanang Pero- minuran ako akong self tungod kay kabalo ko nga murag nanunglob ako sa ako ang kaugalingon. I mean, tinuod man, pero the point is, you're speaking from experience, man good. Let's say, for example, like, pirmi na may tabo nga lipay kay ko kay for example kanang mag-date mo. Lipay kay man duha pero Mm. pag aabot inyang Mag-away. gabi day mag-away Mag-away. din mo.
'Di ba? So mean to say, Sige. if there's consistency in things that you've experienced, mean to say you've learned your lesson. Okay, So mean to okay, say, okay. in the later run, mo anak ka nga, ay di ko magpalipay dayron kay mag-away mi unya. Mao, Or di unya. ko magpalipay ron kay basi masakitan ko unya. Malay mo, pag uli yun, nakashare kag engagement ring. Oh, Gusto di ba? na kayo. Oh. Kabalo ka? Wala ka? Wala Ay, siya kabalo. ay, Wala siya kabalo. Asa ko? 300 ms ang ay, wala ba hina yung Ay kana pero ano siya kanang basig in the later topics ato isgutan na to. ma-open Pero, na to nga topic. Kaning ana ba concern ko ba murag na ay other side of the coin which is isgutan na to gahapon. And there's always a other side of the coin. The other side of the coin of the ana is like kung ang Ginoo ba gialaw kang mahimong malipayon ba nganong kailangan nimo pugungan? Wala malay mo it's a blessing from God. And then kung naka-experience man lang ka o kahiubos after, it doesn't mean nga connected na sila. Tama. Maybe there's a lesson nga gitudlo sa imo sa Ginoo Pero usually man from gud that ana. bad experience. Usually man gud ana ya kay we tend to question things nga ilang na experience pero ang usually ang answer gud ana is because of fear. Kana ba? One word lang Kana yun. ba Kana yun? lang yun. Which is Fear. which is kung Oh. i-allow natong self na ma-envelope envelope maputos ta sa Folder. folder. Basta maputos ta sa fear ba? Mura ba og mura ba dili ba na siya kanang dili ba na siya mura og as just a waste nga ang kalipay which is gikan jud dapat sa Ginoo nga murag nasayangan lang nato tungod kay we Nag-una-una naguna to atong ang- kahadlok. Bay, ang effect ana sa ko naay mga times nga makulbaan ra og galit. Unya akong ginahuna-una unsa akong mali gibuhat ganina ha. Patay na agyo ni mga taboron. Bay, naay. Usually man good kay a real answer on why people kanang kanang can't tolerate their own temperance is nasa lay fear gyud. Mo gid ang pinakadako gid lang factor which is fear. So mean to say if naikahadlok ang isa ka tawo nga malipay, naikahadlok ka kanang ma-experience ni. So unsa kay may tabo sa tao if fearless siya? Yan na gani. Nga kanang ma-feel mo nga fearless ka because you know that there's someone or something that is greater than you nga makabalo ka nga ay wala nagsalig na ka. Mo naman niya kisa magsaligan nimo. Mutabang kag imong mama. Ya kasi yung mama tao raman. So my point is if we knew a being, what if we knew a being nga always there for you no matter what, nga kanang kabalo ka ba nga if kanang kanang happy ka or sad, nagipon siya dito sa imuha ba? Nga na gani. So mean to say, makita og comfort. So I mean in other words, if there's comfort, meaning to say you have gained this armor of fearlessness. So wala kay kahadlok. Wala kay kahadlok nga magwali, wala kay kahadlok nga ikanang magpodcast ngani, wala kay kahadlok ba nga kanang to be judged by other people because you knew in the first place nga isa ra gyud ang mo-judge sa imuha. Di ba? So meaning to say, you can tolerate anything, you can tolerate temperance, you can tolerate kindness if you are fearful on things. Like mahadlok ka mo try hadlok ka nga mo commit, hadlok ka sa ngani mo tang this and that and this and that. So mean to say, take the first step, be fearless. Mo lang gina siya. So meaning to say, if you're fearless on life, fearless in relationship, in your own studies, like fearless ka nga, kay lagi ni nag-study go. Ano ba? Like na kay mentality ba nga kanang even though nga kabalo ka sa imong self nga bagsak ka ugma, at least you've tried. You studied. You did your best. Yes. Diba? So mean to say, nag-work ka sa imong faith nga kabalo ko nga magpasar jud go. Yes. Nag-ampo ka, nag-study ka. So mean to say, there is faith na napoy work. So mean to say, hatag mo tanan sa Ginoo. Yes. So ano siya? Ay mong pasabot na fearless is dili siya kanang something na walay basis. It's something na nakagibasihan. But pasabot, you are fearless because You are rooted into something. yes, something like that. And Nakipagtuo ba? you're confident Oo. because nag-study ka, Mm. nag-pray ka, imong gisalig sa Ginoo. Dili kay
sige ba, dasmag lang ka, kay Oh, dasmag ba niya? kanang Wala ka na pataka ba- lang ba? Oo, kana, Oh. mo na lisod. Lisod na. Mo na lisod na kanang you are overconfident, you're Tama. muragwan nga wala po kay gibasihan, na Mm. wala po kay gikuan, basta kay lain sad. Dili man yung guys nga kung pasabot kay padalos-dalos lang ka in O life. kana, Dili, this something Basig mali nyo ano ba kanang Oo. pagsabot. Ang ako alang yung pagsabot on kanang being fearless is that dili ka bothered on things ba magamay Yes. madako ana gani Yes. nga let's say people leave you or there are things nga di mo makontrol, then let it be ana lang, Kanang it is what it is lang ana lang good. fear of being left behind. Abandonment ana. Nay mga lisod kin sa tao nga ma-experience no. Mm. Wala like sa akong experience, wala di kay ko ka-relate ana kay although I have few friends, Mm. pero solid man gyapon ng mga amigo ba, mga amigo di ba. So they're solid ba, murag like bisag nasa layo every time na magka-istorya may murag naras na dra sa duol. Mm. So ang akong kuan ba, di ba lately na yung mga bata nga dali na kay mo decide na mag-suicide and something like that, which is really very sensitive bad to topic, hear and very sensitive, and we cannot really blame them kay probably na dako sila sa katong mention na to gali ng environment. So ing ana nga mga circumstances ba unsay pinakanindot ana nga murag unsay pinakanindot ana nga sa inyo ba? If ever naka-experience mo ingon ana, bahalag dili kay ana kalala, pero something like that nga ana, giunsa niyo pag-overcome, like unsa buhaton na to, like Usually lisod bungkog kayo siya is because we're speaking from different perspective of yes, people. pero sa imuha lang. I mean, sa ko alang pod is I've been through a lot that I could say nga kanang tolerating something is really not easy to stop. So meaning to say nga kanang if kabulo ka nga uy bad ni or uy kani kay dili na siya maayo. Na kay awareness pero wala kay action. Kay nga naman lisod man siya undangon. So meaning to say it's really hard to push the brake. Yana ba? No, kaya na ba kanang ganing kabalo ka ba nga like you are thinking negative thoughts, no? Pero kabalo ka nga mali na. Pero di Like, kabalo ka nga- pagundang, Oh. Kabalo ka nga kulang kag temperance or kabalo ka nga self-control gid ang makatabang ang makatabang ani pero wala kay action ana ba. So usually guys it is true that it is really hard to press the brake, but the thing is you just need to let go of the gas. Let go of the accelerator to slow you down. Ana lang yun. Amazing So- lagi ng input by let go of the gas. Let go of the gas. Mga Don't kinabuhi ba? push the brake, just let go of the gas. Muna ang pinakanindot niya quote akong na-absorb. Sige daw, sige It's daw. because Sige daw. even though in driving lessons, dili gyud naman yung instructor nga brake na yun. Let go of the gas, slow it down. So mean to say if you're going 180 miles per hour, dili man ka mo brake na yun. Kaya nga naman mo out of control man gyud ang kotse. That's just life. Yan na lang gyud ang life, guys. Meaning to say, if you're going through a lot, daghan ka There's problema, a process. na process good. Oh. But always think of this thought that just don't press the brake immediately. Mhm. Just let go of the gas slowly. Ano lang. So, meaning to say, ayog bigla Makabulo ka nga, na mali si mong self, na mali si mong friend, or na mali si Yeah. mong family. Yeah. Ay kanang ayog ingon ba nga, uy mali man ni. Magbago dayon. Oh. Stop. So, naa may Don't- baby steps nga na. Right away. Oh, di ay right- ka nang don't right away. Don't right away. Don't. Yeah. Ayun, No. tempered No. glass. Yeah. Oh, di ba? No. Ito yung mga wisdom yun ito mga makitan ba? Kaya mo ko na akong na-absorb yun sa kuang life that if you press the brake immediately, ma-feel yun mo nga, uy, nice sudden stop. Oh. And labo na wa ka nag-seatbelt Yes. or what. Oh, Bisan kasi pag wala kay bisan pag wala kay kontra ma-motor man na o ma-truck or ma-regular vehicle, if you press the brake immediately, wala kay seatbelt, nagi tendency nga ma-accident ka bisan wala kay kontra. bitaw no. Diba? For example, magmotor ka, brake din ka, matumba ka, kay ma-out of balance ka, kay hinay mong motor. Tinuod. So, di ka kakabantay nga in most of the kanang mga driving lessons or mga driver in the road, di ka nila immediately nga i-brake yun or idungan ba idungan yan nga kanang habang ga-press accelerator mo brake din ka. Yes. Dili unless og na yung mga na yung tabok or nga na. Mm. But
but the thing is, nagapoy momentum, nagapoy inertia nga Yes. mo drag yapon. So mean to say it's slowing down. My point is nga when you're ready to press the brake, you know that it's slowing you down Mhm. in life, Yes. then press it. But don't press it immediately. Ana lang ba? Ma-feel man nimo, guys, ma-feel man nimo nga kanang in life nga if you put enough temperance or temperament sa imong life, ma-feel man nimo nga, uy, ga-slow down ko. Like, I don't care if people leave. I don't care if I have this kind of grades, then bawi ko. Or I don't care if I have this kind of money. So, meaning to say, you knew yourself, you're slowing down. Then press the brake. Ana lang. So- daw, eh? How daw eh? Bay. Ano? Popular demands. Wala pa to guys. Wala kami mga insights. It's just a brief reminder to you guys. I know you're listening to this podcast looking for help, looking for faith, Yes. looking for a comfort. Yun, Or kabulod probably ko. nadunggan lang ninyo. Pero, Oh, word of mouth. nadunggan lang ninyo. Nilabay lang mo. Uy, murag, naay something Or maybe you need a little faith. Yun. yeah. So, that's- meaning to say, if you're looking for little faith, you're ready to build your faith up. Up yun na. Kaya wala amazing. kita lang padul nga na ni guys. Up ra yun. So, meaning to say, if you have this mustard seed, you plant it, it will always grow to a tree. Yeah. I So, like that. so ano gid siya? Pataas yun, Nay payaman growth. yun, o nay Nay growth. Isa ba? sa akong na Sige. isa sa akong na notice sa ato ang mga conversation pila na yun ka ikaduha naman yun natin ni nga kuan nya. Ikaduha naman yun nato ni nga Na OP kayo, no? nga istorya. Ah. Kaingon ko ba nga naay ang kaning fruits of the spirit dili gyud siya stand alone. Nga naman, Mm. naay mga nahisgutan na mo ni Cara before nga katong kami ra duha nga somehow duol kaayo sa ato Andre pre atong iyong ka fearless. One time nahisgot si Cara dire ana siya nga do not be afraid to walk away. Ah. Unya nahisgutan ta na mo sa unsa to nga kuan ay peace, preserving peace. And then naapay daghan kita hambot naabot na punta sa faith, di ba? Dili siya stand alone bay. Kanang they all come together. Dapat dili lang siya or I feel like ma-manifest ni mo ni nga fruit if naa ka ani nga fruit. Ah, tama. Ena na siya. Kaya Mga usually mga- man good ang ilahang pagtanaw sa fruits of the spirit is kanang isa lang siya ka fruit ana, or isa lang madawatan nimo ana. Oh. So nagi siya S gani guys. So mean to say it is not just a singular nga fruit. So fruits good siya. So mean to say if you'll take one fruit then take the other. Kay di gyud na siya mabuhi og isa lang. Kay I believe yun sa una yun niya before ko nag Bible study. There's always a story nga naay kahoy sa langit nga dagag prutas. Yeah. Isa ka kahoy lang daghan kay prutas. Oh, classic, Makita mo na mangga guro, apple, ana. So may imagine ako nga kuyawa di isa ka kahoy ang kanang isa lang ka kahoy nga dagag prutas o dagag bunga. So ako alang pod is maybe that could be another metaphor on the fruits of the spirit. Yeah, So parang- meaning to say if you'll take one thing or one fruit then take the other as well. Kay mo siya package ba? Mm. Package na. So asa pa ka lang nga kanang igo lang ka nag-seek og guidance or igo lang ka nag-seek og comfort. Regaloan mo kag 12 gifts. Yeah. Mao. Regaloan Pero kag nga 12 fruits. Nganong ano ba? Di ba pwede man nga katong fruit nga na sa langit is Mm. isa lang siya ka klase. Nganong daghan man jud siya klase something like that. Sa kuala mo pagsabot yun anak kay mo na isa pod ka bagay nga excited gyud ko makita sa langit ba. Yeah. Oh, yun. Amazing. Bay, pareha ta bay. Oh. Yes. Naay ka nang nay mga butang nga kanan dili na ako masabtan sa Bible. Mm. Dili na lang ako gina-force akong kaugaling nga sabton pa kay Ah. iyon dira sa Bible ang butang gipadayag iya sa tao, ang butang tinago iya sa Dios. And then the Ah. only thing that would solve those questions, like say for example Ah. kanang God maingon himself. tag tinuod ba ang dinosaur? Oh. Ana ra gyud na pag maadto na gyud ta. Nagitay. See you guys. Yes. Adto ta. Amazing. na. Nagitay ubang questions niya. Makaingon kita nga gilimitahan lang tas Ginoo. Oo. Because we believe Oh, that so temperance. ha? Nay limit. Oh, Oh, wait, diba? no limit. Knowledge. Limit gyud ang tanan. Kabantay mo nga kanang subraan kanang mga tawo nga subraan na ka bright kadugayan nimong tanaw siya murag wala na siya malapas dili na mao Di ba? yang mga kuan. Sad to say na ing ana ba ya? Even sa sulod sa simbahan. Yeah. Even sa family. Yeah. Nga Society. kanang uy
Brett makining butang. Gani, nausa man ni siya karon. Kuya, Ah. ano ni parang asa naman siya. Oh, na yung mga Wala inana naman ba? siya sa... Bitaw kay usually if you're aware nga things are getting out of control, then meaning to say your first step, na naka sa first step niya, aware ka nga, uy, Aware ka. nga kanang, uy, sobra na ko, ana. Woke ka, So, woke. Meaning to say nga kanang, if you knew nga kanang nasubraan na ka, then again, let go ng pagkasagas. Yes. Nga mag-anaman na kagkahinay. Ang So mean to say, problema, usay man gud kay ug masubraan nimo og study gani kay ma-overwhelm ka ba? something Ala like gani. that. Oh, Mm. maano ba na ma-biblical ba na siya or ma-studious nga type nga masubraan kag basa, masubraan kag study, ma-overwhelm imong utok nga di na kaya ba? Ana gani. So usually you just need to take a break. Ana ba? Mo Take gyud na a ba? break. Dira gyud mo sulod permanente. Too much about something or if too much about anything is bad. Yes, No? yes. Dili gyud maayo. Too much about studies, too much about kanang mga unsa ra man gud tagod? We don't Kanang know. Like, we are sa ba? Kanang Kana we asa are man? not we are not designed to discover all of the universe. Ah. yes. Kay akong pagsabot It mo is gud not ana. our job. Yes. Kaya kung pagsabot lang mo gud ana kay dili ta ingon nga sabton tanan ang lihok sa Ginoo kundi we are just caretakers of the earth. Sa Wala ako, ka nakuha. ang ako anong pinakanindot anang kanang imagination no is Mm. like kaning mga butang na kuyaw kay iba. Mm. Like I somehow agree with you nga dili na it's not our job. Kabalo ka sa ako unsay job na to, I think this is Mm. just my opinion. Oh, Is to appreciate little things bay. Ah. Mo ni something na wala to nahimo bay kadalasan sa tubang ako gusto kuyaw na kay like kung gusto Kita kay tag maayo cellphone, makita mo take for kung granted gud og pinakanindot mga na cellphone, gusto ta mga og bagay-bagay. yeah, kung gusto tag ta sa restaurant kato pinakanindot na restaurant niya. Ah. Pag mo mention ka og katong restaurant na di kayo nindot, di ka pansin nun. Oh. Bay, Pero pareha ani. Mm. what if kato siya nga butang, kato siya nga restaurant, kato siya nga experience, imo tong gi-enjoy bay, wholeheartedly bay, na-appreciate nimo bay. Pareha ani ya. Kani amo na po ni naisgutan dito sa Preserving Peace gyapon kanang naa kay heart of gratitude gani. Una na Ah. ba? Dili nimo ma-appreciate ang dinagko nga butang kung dili nimo i-appreciate ang ginagmay nga mga butang. O gani. Tama. And then if you're wala kay temperance, I don't think makita nimo na bay. Yes. I don't think Wala kay appreciate self-control. Yes, Oo. yes. Sa ko lang pod kay in my own opinion and thoughts with this topic, ang ako ang little learnings lang regarding to this is every time niya kanang aware ka na there's something wrong and aware ka nga na akay wala gina-tolerate or Oo. gina-tolerate isa nga mali, then it's time to again let go of the gas and slowly hit the brakes and try to reevaluate yourself nga asa ka ko nagkamali. Yes. Dira nga dili ingon niya kanang biglaon nimo asa ko nagkamali nya overwhelmed ba kay kag emotions and all. But the thing is the only thing that could help you to tolerate temperance or tolerate good things, yan na siguro mo general nga idea ni nga episode is kanang dili ingon nga i-tolerate nimo ang bad things nya nakita nimo but try to tolerate the other side of the coin again. Yes. Nga dili man ingon nga if gi-tolerate nimo ang bad thing, di na po nimo i-tolerate ang good thing. You should always take the good and the bad, but it's just a point of perspective. Ano lang siya. Ooh. So meaning to say, if you're carrying a 1 peso bill, dalang yun mo ang katong tails kabas last episode. Kay wala man siya value if kato lang isa imong dalon. So mean to say, in life, again, you should always take the good and the bad. So if nakita na ninyo nga inyong gina-tolerate, di na temperance, di na love, di na kindness, then try to reevaluate on how you could able to tolerate those things once again. Realignment. Ooh, I like the word realign. O realignment And then lang with yun na. all the things na sa ato ang kamot ba no? Especially sa mga young professionals nga dagan kayo gina-juggle everyday ba. Like, Kabalo man ta sa tong capabilities good as Relationship, persons oo, o as relation. individuals. ana. Kay we believe that gikan pagid sa sugod sa tuang kinabuhi hangtod sa mamatay ta, wala nagilaing kauban gyud kundi kita lang gyud, our own self. So mean to say, we knew our capabilities, kabulota nga kaya na ko na. Pero the thing is, if you look at the other perspective or the other perspectives nga kaya nimo buhaton or dili, mo na yung action sa makontrol nimo ba? Ana gani? Yes.
kay di man tanan emotions, di tanan emotions and feelings makontrol nimo, but there's only one thing that you could control, that is your actions. Reactions and Oh, actions. Reaction. So sa kuha, if ano man? Isgutan na pud ni na mo ana na pud kahinumdum na pugo ana na pud si Kara nga dili nimo pugson nga change nga i-change nimo ang isa ka tao kay ngano man ikaw ang ma-stress. What you need to do is that kung dili gyud mo siya mapugos, ikaw ang mo change. I-change mo ang perspective towards that Tama. Yes. individual. Ano na ba? Kay imo ang mga actions mo gud mo control. So Yeah. others may say that yes, God can control everything. We kaning wata kabalo nga ma-change mo na yung perspective sa laing tao. So that's why you pray for them. Oo. Diba? So, So, I agree with that. ang imo lang yung kanang imuhang part ba or ang imuha lang kaning buhaton lang yun as of the moment is to control your actions that it could lead to a better way or Yeah. to a better result. Oh, yeah, better Yeah, result. So meaning to say nga kanang if you tolerate enough your temperance or your self-control, then you will see the greater picture or the bigger Yeah, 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 picture. yeah, bigger yeah, picture yeah. which is more kanang satisfaction. Oh, Murag tama. something Self-satisfaction yun. like, oo. Nya ka na ma-feel mo nga fulfilled ka because you have this temperament nga let's say for example nakay goal, a financial goal or health goal or nakay goals in life nga makita nimo day by day nga na progress. Mhm. So meaning to say you're proud of yourself because you knew that you have this self-control nga makaya nimo nang abuton sa kabagay. Kaning ani nga topic ba no? I think di man gud ni siya mahisgutan sa school. Like I'm Mano a na teacher mahisgutan for- na ano mga recess. I'm a Ana. teacher for a couple of years now and dili na siya mahisgutan yun. And the problem there is that as a school manggod gina-acknowledge katong mga dagko og nakuha nga grado, katong mga kuya og achievements, katong mga basta mga tagkuyaw mo lang to murag bida jud ba? Bida ang saya. With matching Pero, tarp, with matching tarp sa Wala gawas. na ka-appreciate ka tong mga tao ba nga di kayo kahawd sa academics pero ning kamot everyday ba? Wala Ang effort ba? Ang wala effort. award ana ba? Nabay award ana? Wala. Na award na ba? Amot Na lang. medal ba nga? Uy, Wala man ata. uy kanina ning kamot jud ni siya o balag muna na ning kamot jud siya pero wala di award ana bisag sa Makita man college nimo ba? nga nag-effort siya because you compare their past progression. Nakita ka nga na improvement. Yes. So mito yun, nagkamot sila pero dili ingon niya gibigla nila hatag. Oh, pero the thing is wala niya acknowledge ana mo nang ang mga tao karon that's a effect ba sa psychological environment nila ba nga gina-acknowledge lang permit itong mga kuyaw. And what people mislook is that to appreciate little things, Yeah. little Yeah, yeah, faith. Probably that's the only thing that you need in this life. Tama. Okay, so nadunggan ako ang muna tayo mong little learnings. Grabe mo hang little learnings ba? Little siya. Little Yan, learnings, nahimong ni pero little kuya, faith, no? yan, Pero, nahimo siyang- yeah, something, no? Now, as for me, mga katauhan sa tibok kalibutan, kay worldwide naman niya ito ang reach. International. International. With captions in it. Yeah. Sa Mga ang Bisaya, ba na nasa tibok kalibutan? Ayo, Yes. tama. OFW. Yan na. Oh. As for me, bay, ako ang na-realize sa ato ang giisgutan karon, which is tolerating temperance, is that I would like to stick my perspective on katong giingon ako earlier nga. Too much about everything is not good. Yes. Inani, another illustration would be, how would you define kining word nga affordable? Or how would you say that something is affordable? Depende sa imo ha ba? Depende, Sa di imong ba? capacity. Yeah. Imong Oh, financial Ako kay- status. Sa kuha siguro, I can define affordability if I have the privilege. Wala na siya, mag-partner ng affordability and privilege because you're privileged enough to afford things. So, meant to say, if you're privileged with your faith, you can afford God. You can afford faith. You can afford going back to Him. So, sa kuha lang po, in life po, if I have the privilege na nakoy job, nakoy ka ng regular income, then I can afford things. And I can afford things di siya pricey sa kuha. Or I can know which is pricey and which is not. Yes. So mean to say, sa kuha lang, my own definition and opinion that
we can define affordability if you have this kind of privilege or if you have privilege Oh, one way or another. But let us try to look at a perspective of a businessman. Ana siya, amazing. nga. Sige, ganahan ko na. Ana siya. Sige. Affordability for me, or I can say that a thing is affordable Yeah. when dili siya ingon nga when you have the exact money nga makapalit ana, when you have natunong sa sweldo or natunong sa bonus. No, it's not like that. Or whether unsa pa nakadako imong kwarta, you say something is affordable when if ever imong paliton ni nga tubig for na kay 100, paliton nimo ang tubig, unya ang presyo sa tubig is 90. Unya naapay 10 pesos nga igo pa ipamasahe nimo pauli, that is affordability. Pero ang 10 pesos dili sa panahon nato karon dili makaigo nga imo ipamiliti pauli. So we can say nga ang tubig is dili Mahal. siya affordable. Mahal siya. Pricey. So atong i-relate dito sa bisan asa, young professionals, students, youth, asa man mo karon, and even to klase-klase ng mga community who is here with us today. Ladies and gentlemen, if you feel like something gusto kayo maningkamot about something, ayaw kargaha tanan burden. Leave something for yourself. Leave something nga kana makapamasahe pa ka pauli sa langit, makapamasahe pa ka pauli sa iya. It's like that. Kanang ayaw pugsa. Step on the brake when Things are slowing down. Things are slowing down. Slowing down. So Do not. Yeah. Yes. You know? Make Yeah. time Yeah. to make time to release the gas. Oh. Like slow down a little bit. Sa mukha, Nay, sa agas mura. ka na release de kana accelerator ba? Accelerator. Mo ka na general term good gas mo na siya. Okay, so balik lang ko sa atong little learnings. No? That is Yes. for me. You say makaingon ka nga ako nga tao na ako'y temperance when I leave something for myself. And again, ladies and gentlemen, it is not our job to carry the world. Tama, tama. It is not our job to carry the whole universe. Naatay Ginoo, ladies and gentlemen. Yes. And of course, if you have problems na kami, we can carry those burdens along with you. Yes. Matabalo day yung mga problems mo, content ba din mo day. Oo. Among ibulabog diri kung sino mga problema ninyo. Kalain. Dili mo day. Dili. Maybe your problems nga inyong ma-share sa mga guys is maybe we can have an advice, one or two nga kanang makaingon mi nga you're not alone ba. Nga na good nga ma-feeling nyo nga ay naka-experience wala sa nga problema day ay nga na solusyon ana. So wala ta kabalo nga just by sharing your problem it could even help you solve it because you knew that other people went through that type of storm. Well, Di ba? So makita niyo ay nga lagi pag-solve testingan din ako day ana. So ano magka-adlaw guys if maulaw mo sa yung problema then try lang ninyo PM or if kaya ninyo nga gamay yung problema then comment down below. Yes. Alam nyo mag-hadlock kay dili naman na ingon nga ang podcast is just all about faith. Yes. It could always about the people, the experience, the let's little say things. the little things jud nga ato ang ma-solve or makita nga watabalo day sa inyong problema na day gamay day nga butang nga blessing day dito aday, di ba? Amen. And of Amen. course, it guys. is never, we fully understand that it is not easy to open up. That is why we are, muni among ginabuhat, we are opening ourselves to everybody nga at some point, mura mo gunay kulang sa ato, no? Bag naatay mga gipangbati, all we need is somebody that would reach out to us, no? Yes, And yes. I hope that kaning bonfire sessions nato are somehow reaching out to your hearts A and channel. to everybody karon, yes. This is a channel Yeah. nga you are safe. Na of course. you can share na somehow we can help. Dili man sa dagko nga butang. So probably Yeah. Probably gamay. Little Pero probably things. that's the only thing that you need. Mo, Sa ako para po na ako masulbad ang tanan. little learnings karon no. Mga isa ka oras biyan akong little learnings. Okay ra sa inyo do? Okay ra. Okay ra, sige. Okay ra. Ako ang akong special jud ng metaphor. Imong metaphor gani ganahan ko to bay. Like kanang leave something for yourself pa napakay pamasahe pa uli. Like asa ka mo uli. Like something like that. Something
sa ako is Ikaw kayo wala naman kayo pamasahe atong. magay na aka. Magay na Ako rin jacket pa. Wala ka siya. gap. Ato na yung last day bye. Last day guys. Okay na to kabara sa story ato kay mo last episode. Nakisakay ko siyang motor. pero wala kay pamasahe pero na maka. Dahil Nya, pagabiyaan nya, ka nimo. Ako saan na matali? Ako is di ba kung mukaon ka something na ganahan kasi ganahan kayo ng mga pagkaon ba? Daghan man. Unsa man kanang viand gyud niya pag-on or snacks. Yeah. Siguro viand nako kay let's say beef steak. Oh, di ba? Ko ba? Ako ba di gyud gumapula og patatas. Oh, patatas. Pero Lami, bingon yung patatas ba? tanan yung Oh, ano. Tarang klase, What? ma-boil. Kaya ko sudan adlaw-adlaw lahi-lahion lang pagluto. Ah, Pero ah. lami kayong patatas. Marang itlog mo, no? Ako ba? Parang- Ako ba? Kung ma-birthday ko ba? Malukang siya una nung kaunon. Lumpia. Uy. My Ah, wife. oo, Hi, oo. hi wife. Ay. My wife Mary Ann. Kabulo na Sana siya pag all. ma-birthday me. Yung unang pangitaon po na. Lumpia. Lumpia. Kaya kabulo Bisa siya kon say nga. sulod. Ah. Ubod. Ay, kaya namin, uban nga sunod baboy, bawal. Ana na. Ah, Kato ah. lang gulay. Kato lang. Okay, pwede okay, lang, okay, oh. okay. So sa ako abay, lami gina sa to ang mga ganahan gina tong Mm. pagkaon no kung pwede pa lang isa ka bandihado ba. Balik-balikon. Pero kabalo man ta nga if we eat too much, na Bidli po, something bidli. bad, bidli, Oh, na bidli something bad may tabo sa tong lawas, di ba? Na Mm. bad effect. So, unsa may pinaka-solution ana? I-enjoy nimong butang na ganahan kay nimo Oh, even yes, in yes, the yes. smallest Miskan portion. isa ka lumpia. Why not? And then Enjoy yun enjoy din mo. nimo tong bawat kagat ba iba? Bawat Kaya nga naman, sometimes usap. man good. Di ba lamig kasi sa puwino, no? Oh. Like example na, ano, mumata ka sa buntag. No? Di ba, itong ganina, imbis na magdabog-dabog ka, kay gusto ka mangapi, why not mumata ka sa buntag ba nga, i-enjoy ni mong ha, na Enjoy ni mong ay, adlaw. pamilya ka uban, Mm. ang tapad ni mong anak, imong Ah. family, na imong mama, na imong papa, na imong brother. Bay, that is true wealth, bay. Yeah, Yeah. exactly. Mo na Dato na kay kana. Lagi, no? Ano ba? Mo na tinuod nga rich. Na ka namang richness, butang bay. na gusto kini mo nga kung pwede pa lang tanan daghan. Mm. Pero dili man siya maayo kung daghan kayo. Mm. Oh, So sobraan. enjoy it even in a in a smallest Smallest portion. details. Ang ako lang Lamig yung yun na, bay. ma-add ana sa little learnings ni Sige Kailan daw. no kay a really nice quote that I received from a very good friend niya. Ana siya nga, "Bay, just be present." Wow. Wala na siya. In order for you to appreciate the small things in life, in relationship, in your own self, just be present. Don't worry about the future kay magka-anxiety ka. Then don't look at, I mean, dwell in the past as well kay maka-depress. So just be present. Mo lang na siya. So I mean to say, like for example, kana sa to karon, we are present, we enjoy talking, we enjoy sharing. Kay wata kabalo ko sa ang next episode. Yes. Ana. So meaning to say, in the moment that you wake up, just be present and thank God or you knew nga kanang nakay riches nga kanang na imong family, safe sila, ana kabalo ka nga wala kay lain to worry about ba. So be thankful. So meaning to say, if you just know nga kanang present kang ay nako diri karon. Mm. Ano ni siya Sabado sa gabi ni ron or kanang Mm. Domingo sa gabi karon. Ana, if you just know that kind of fact, ang little things okay, klaro kayo. Vivid. Klaro kay vivid kayo. Oh, vivid lami kayo. ano, kay creative Oh. so vivid. Kabalo ka nga kanang ang small Ah. things nimo nga ginahuna sa una kay natupad na ron. Oh. Or Oh, you just yeah, know yeah, nga yeah, imong yeah, gina-pray sa una kay mo na imong gina-live karon. Oh. So just be present. Mao gyud. Lamig Ano lang ba? yun? Pre ana bay kanang tay na nakay arang-arang kuan karon sweldo, Mm. di ba? Unya si kag ka problema kay dili man gyud nato malikayan bay sa Ah. mga nay trabaho dira. With great power comes great responsibilities. Yes. Muda ko Tama, imong tama. sweldo, muda ko jud na imong True. Responsibility. ano, Ah. responsibility. So kana ba? Kung magsitag kung magsitag atong mga millions, mga million dollar ng mga things in the million pesos Well, in the it's not world. bad, no? It's Oh, not it's bad not to bad. aim high. Aim high. However, mo ni ang kuan, we we will be feeling like kanang ma-pressure ta, wala ka kabalo nga kana imuhang estado karon, Sobra na kayo dahil na. mo na ang giwish nimo Sa before. una. Yes. Diba? No. Mo sweldo lang kung kinani ka dako, goods na yung kaya ba? Diba? Usually man good kay if we tend to aim on a higher goal, no? We try to forget nga in order for
you to reach that kind of summit, you need to climb the mountain first. So, meaning to say, if you are just in love with the reward, if you're in love with the view, let's say for example, kat ka ng Mount Apo. Oh. You're just in love with the view or the fact nga, uy, nakasaka ko Mount Apo. If you're just in love with that kind of thought of that reward, then enjoying the journey going to Apo is really, really a Calvary. Kapoy jud na sa imo ha. But the Bitaw. fact Sakto. nga you fell in love with your journey padong sa Apo, then katong view kay mo na lang to Pakapin siya na ang lang to. pakapin. Oh, wow. Oh. Lamian na nga perspective. Ade, boy. Yeah. nakabasa ko na sa isa ka libro Uh-huh. nga a very famous book nga mo pa gigamit niya illustration Climbing a Mountain. Let me just share a quick story kay markasya pa man mga masingit pag gamay nga time. The author shared nga na siya dream. Oh. Na siya dream to become a rock star. Ooh. Na siya dream to become a rock star. So, mean to say, singing to a lot of audience, singing to millions of people, Yes. sharing his Big music. kayo, dako kayo. Dako kayo siya pangandoy, being a rock star. But the point is, iyang gi-share sa iyang libro nga dili siya ganahan sa feeling nga mamasahe, mag-gig nga gamay rag tao, magdara-dala siyang instrument, mag-compose, di siya ganahan nga magdara-dala siyang gamit nga wala siya sakyanan, Oh. dili siya ganahan nga mag-suffer, dili siya ganahan nga rags to riches. Magi man tanan. Gusto siya automatic. Oh. So mean to say, Instant. he just fell in love with the summit but not the journey. Oh. So meaning to say, in life, we just need to look at the bigger picture o kung sa journey na to nga gusto gud niya kanang i-love gyud na to ba. Yan na gani. Yes. So if you just want this kind of sweldo, nga tuwing mo ganay na nga gusto ka gani nga sweldo pero sa imong self dili ka prepared. Kay wala pa wala pa enough journey ba nga to get that goal. So mean to say, be present and improve yourself for the meantime. Kaya nga naman, moabot gid ang panahon na ihatag na sa Ginoo and wala ta abalo if you're ready or not. Kaya nga naman, focus ka sa goal. But if you're focused on the present, moabot na siya in His own time. In their own time, yun. Yung moabot na sa Bay, dili imo. niyo ma-appreciate ang dako nga sweldo kung wa ka nagsugod sa gamay. Oh, Yeah, anak I yun. agree that. Just like the author Yeah, said niya, dili siya ganahan nga kanang walay tao siyang gig, siya ganahan niya kanang mag-compose, siya ganahan niya kanang magasol-asol siyang mga gamit niya, daghan kay magdala pag amplifier. Bitaw. Gusto siya automatic daghan kay tao nga kanang mag-concert siya dayon. Oh, But dili the siya thing pwede. is, in love lang siya sa result. Yes. Wala siya na in love siyang journey. Yes. So, muna siya nga atog yung timan-an niya, in life there's no shortcuts yun. Yes. Dapat yun agian mo tanan little by little. So munang if you're just being present, then the little things will become vivid. Okay. Amazing. Ladies and gentlemen, as part of our little learnings, we will now be sharing some Bible text nga I believe or we believe that that would play a very great role para sa ato. Amo na ni naisgutan before nga basig ma-misinterpret nato ba nga ang Biblia once ato nang basahon Diyos nun kay ka or nana. No, it's not No, really no, like no, that. no. It's kung inyong itry og basa, it is a very good guide para sa mata ko sa gikaingon pa ni Russell before. Yes. It is a very good guide for life, no? No cap. So I would like to share this verse with you, found in the book of Proverbs 25 verse 16. It says, if you find some honey, eat only what you need. Take too much and you'll vomit. Ladies and gentlemen, kanto, that is very enough. To wrap it up. Oh, very enough na. And Tumpak also, kayo, tumpak sila kayo. po, naapod sila i-share sa, para sa atuan tanan karon. My only verse that could render tonight would be found in Galatians 5 verse 22. It says here, and beside this, giving all diligence and add to your faith virtue, and to virtue knowledge, and to knowledge temperance, and to temperance patience, and to patience godliness, and to godliness brotherly kindness, and to brotherly kindness charity. So meaning to say, Amen. this kind of text nga gihatag sa Ginoo sa tuwa, although sa pagbasa pa lang nako libog siya gamay, but sa ko ang pagsabot is that with a little bit of faith, just a little faith, comes your virtue, your knowledge, your temperance, your patience, your godliness, then comes with your charity. So meaning to say,
bisan pag gamay na siya guys, don't underestimate small things Amen. because being present will always make you appreciate small things. True, Mo lang true, gina true. siya. Me, ay. Imo nga. So, ako wala ko ako. Ay, Pero ang nako minumdum na quote, so wala ko Bible verse, pero ang quote dara is kanang you don't need to be great to start. True. Yeah, You just have to start you just have to start. Oh. and Tama. to be great Oh, eventually. just do it. Ah! Ana lang yun. Me, Me, Grabe ay. yung mga words ba? Mga Ah. flow ba? tama bitaw, Yeah, no? yun na- tama Wordplay kayo. ba? Plus, gusto ka mag-inspire sa tao Mm. and gusto ka mag-share via internet, Just do it. just do it. That's Have all. a little faith. Oh. Di man ingon niya, you need to be Boom. perfect in order for you to share. You just need to share in order for you to know if you're perfect or not. So, mean to say, in life yun, sugdi lang ganun nyo guys. Sugdi na. Sugdi lang. Kay, Sugdi if you're na. afraid that you're going to be judged or kanang ma-fail ka, part Wala mo na kay sa mahimo. process. Dili ba kung nakafocus lang ka na ba, Oh. okay mahimo. Wala kay mabuhat if you fail or you succeed. Okay. Nga naman, in the first place, you're not looking to the future, man good. You're looking at the present. Amazing. Always The present. always remember yun niya. If you always look ahead or if you kanang dili man ingon niya, kanang dili ka mag-look ahead ha. Ako kina-emphasize kanang always. So sometimes pwede ko ka mo look ahead, but always you'd remember to be present yun. Mura gyud akong Your kabilin karon sa atuang episode. By feel ako, Connected ta na, no? gani. Yeah, Ito, gibasa niya nga text. Ah. Sumpay po tanan. By feel na ko karon nga episode by nga 2 gig ra ko ang Manatag. brain by. Grabe, information overload but it is very satisfying sa soul. Yes. And we hope that you feel that way as well, no? We pray that you feel that way as well. So ladies and gentlemen, daghan kayog salamat sa pagpakig-uban sa amoa, sa paggahin og panahon Salamat, para sa salamat, amoa. salamat. We Guys, thank you, pray guys. and Thank we you. hope that na-bless mo in as much as na-bless me Mm. dirito lo. And True. we really hope to see you soon. We really hope to see your comments, to Sige, know sige. your thoughts. Guys, popular Yes. demand guys, popular Yeah. demand. Comment box nasa comment baba. dayon, comment. Okay, so we would dili po na mo makalimtan pag-promote sa among mga pages. If you like this episode, if you love this kaning mga podcast, you can follow, you can hit like sa ato ang pages. Again, share lang yun guys, kay wala Sa- man bayad. Yes. Ah, Wala yeah, kayo bayad yeah, na mag-share. Just share share this podcast. Ang You ato can ang be blessed pages others. is Adventist Media Panabo as well as our Little Faith sa Facebook. Naapod tay Little Faith at TikTok at unsa pa to? Instagram and at YouTube, no? So we hope to see you there and we hope to interact with everybody dira sa bisan asa nga platforms available sa inyo. Yeah. So, sama-samong ginabilin every end sa amo ang episode. O Yes. every end sa Bonfire Sessions. Ayaw kalimot. Always remember, all it takes Is a a little little faith. faith. Maayong adlaw sa iyong tanan. Salamat. Daghan salamat. Good day guys. Bye. Thank you for listening.